Okay, daghang kayong salamat, no? Indot kayo ang atong pag-inambitay, no? Dinhi sa mga pagtulunan sa pagtuo. Ngano magyud nga atong diskutan o salusaluhan ang pagtulunan sa Ginoo. Tungod kay ang pagtulunan sa Ginoo o mga pulong sa Dios mamani pagkaon sa atong kalag. Ato mang sayran nga ang tao dili buhion pinagi sa pan lamang, dili sa matag pulong usab sa Dios. Bali duha ka klaseng pagkaon dinhi, no? Kung atong hinumduman bagay ba, no? So gyud una-unahon pag-ayo say nalimot nga duha day ka klaseng pagkaon. Kay matintal daw usakay ang pagkaon kanarang para sa lawas o nang trabaho lang ang atong una-una ba. Dahil pagkaon nga una pagtulunan sa Dios. So mosunod ri ang tuluan kanang ato sa Tagalog pa pananampalataya. So mao na ako nadasig gyud ko kay duha man ay klaseng pagkaon. Kung ang pagkaon nga para sa lawas atong salusaluhan mo lang mutambog tag mga parte, di ba, no? Kini pong pagkaon sa Dios angay po natong salusaluhan. Di ba? Kay dili man ni para ras usa ka tawo, kundi dili para man istanan. Kay ang kaluwasan para mas tanan di man spipila ra ka tawo. Una nga sa una, wa pa ko kahibaluan urag di gyud ko ganahan mo apil diri, no? Kaya sa una sila mga panatiko na sila. O ako mo ibawan ron nga unsay hinungdan day nganong salusaluhan ato ang pulong sa Dios. Unya ako pong nabati ba unsa ka bililhon nga magsalo-salo ta sa pulong sa Ginoo nga dili lang kay kana lagi kauban na to ba sa atong grupo, dili kanang naay kanang gitawag nga tong ecumenical nga pagsalu-salo sa pulong. Ecumenical lain-lain, okay, di magyud nato dahan magyud pa nga makumbinsi din ng tao sa ato yung styles baruganan sa pagtuo. Ya doon na may pagrespeto. O naalang-alang, di na lang ka mag-inambitay o mag-sharing sa pulong sa Ginoo sa matag usa tungod lang ana nga babag. No, dili siguro na babag. Mao na nga nadasig ko nga bisag lain-lain ang atong pagtuo diri, kinahanglan gyud mag-sharing ka. Total wa man ipugsanay. Di ba? Ang atong tema, di ko na lang basahon kay nabasa naman basta naghisgot og kasalanan. Nga ang sala misulod sa kalibutan. Unang kita tawgon kitang makasala kitang mga tao. Mao manggali nga ang Ginoo nagtukod og kana bang unsaon ta nga malinisan tas itong mga kasalanan. Ug usa niini iyang gipaagi kini sa kanang gitawag namon sa Katoliko og sakramento sa bunyag, bautismo. Nga murag lain-lain naman po na itong bersyon ng bautismo. Pero rin lang sa ako maghisgot ana. Naabot tay explanation ana sa side sa Katoliko ngano nga ang bunyag ingon ana sa Katoliko o kung ngano sa uban lahi pod basta naa gyud ang bunyag. Unya kung mabunyagan na ta, malinisan na ta sa atong kanang original sin, apan di pa garantiya na nga di kita kasala kay kining yawa lagi sige magsuri-suroy si magpanukob labi na eleksyon na ba. Magpatintal niya ta nga ato'y baligya na itong boto, di ba? Muna nga, ang Ginoo gahuna nga, makasala ang gining tao, pero maluoy ko nila. Muna nga, Sacramentus Kumpisal. Muna na sa San Juan, Kapitulo 20, 19-23, ang mga ministro sa Ginoo, iyang gihimong kasangkapan. Mamasaylo ang Diyos, og sala, pinaagi sa iyang mga ministro, diri sa yuta. Klaro kayo na sa San Juan 20, 19-23, nga iyang gitagaan o gahom ang iyang mga ministro diri sa yuta sa pagpamasaylo og sala nga bisan kinsa kuno ilang pasayloon sa iyas langit. Sara ko na ninyo o na nga naay kumpisal diya sa atong tinuod Katoliko. Dayon gusto na akong hisgutan kay naghisgot man lagi tag sala. Mayo nga gisgutan sa atong igsuon kaganina nga kana bang gisgutan sa pinadayag di ko na lang kutlon kay mapalaw pa kong pangita sa malimot ko sa nga teksto. Kana bang giingon sa pinadayag ba nga walay makapamalit o makapamaligya gawas na ani atong numero. Simbolo ba ito? Katong 666 kay balo naman na kanang 666 simbolo na sa kadautan.
Oh, dayon nahimong numero ko na ihap sa ngalan sa mananap ng mapintas nga lain-lain ra matag itumbok ana. O di lang sa kumisgot ana kanang kinsa ay ngalan ana na igo ana no. Ang ako lang buot na kung ipaambit ninyo unsa ang baruganan sa pipila ka mga Katolikong teologo unsay pasabot anang walay di ka kapamaligya o kapamalit no. Gawas na ka na anang yan ang timaana, tataka, 666. When usa sa grupo sa mga teologong Katoliko, ang ilang hubad ana, mao nga reklino kuno na sa kinibang atong panahon ba, kanang iyong makapamalit o makapamaligya, kahisgot na o kinabuhi. Manginabuhi pa ka, aron ka makakaon. Di ba? Mamaligya ka, aron makakaon. Di ba? O, mupalit ka para ka magkakaon. So, nag-isgot na economic o kinabuhi, panginabuhi. Unya, ang buti pasabot ko no ana nga dili kakakaon gawas na aka niya itong numero ha. Ang buti pasabot ko ana simbolo sa kanautan mo ng 666. Buti pasabot nga dili kuno ka mabuhi kung di ka buhi mo og nautan. Oh. Kana ba unsa kaayo nga mga gibuhat nato ron nga mga tentasyon nga hibalutang sala na niya atong yung buhaton tungod lang aron ta mabuhi. Abigi man, no? Abigi man ron na magpatintal na lang ta ibaligya na to atong buto. So, muna usa na siya sa katumanan kuno anang 666 simbolo man as kanautan, yung kanautan na gyud ang dili mga maayong buhat. Usa pa ni ana kanang mga immorality ron nga kanang prostitution. Kang atong mga kababayen-an nga mapursigir na lang baligya sa ilang dungog para makakaon. Oray hibaw nila. So, nakadawat kuno sila ana muna nga manudlo kita para mahawas nung sila anak no. Magbasol sila nga usa na siya sa katumanan sa 666 impulugod silang nautan ng prostitution pero aron lang magkakaon o ito kuno ito ipot pasabot atong sa pinadayag ba nga di ka mabuhi kung di ka muhimog dautan limbong ba o mo na nga hinaot nga magtabangay tani kay sa atong panahon karon eleksyon na ba Mayo 13 no Lunes na. Ya daghan sa itong mga igsuon nga ilalagya pong ibaligay ilang boto para lang gid makakwarta. Di ba? 666 na igsuon mo na nga atong ning itudlo para mapahinumduman sila. Unya usa pa kung ang atong mga politiko purusahay malimot ani nga aron lang makadaog sa eleksyon, daman sila kwarta, ari ipapalit yun sila. Di ba? Pupalit yun sila kay mao lagi mabulahan dati kay mo dako atong gahom kung magpabilin tas gahom. Di ba? Pag-gain mo na, pag-gain. Unya muhimo ana nga di man na mao nang mumamit kita. Kung boto, ya mo 666 kuno gyapon na. Dili sila patay mo. Ya, dayon kanang gutang mamunuan ako na lang kuning iapil kanang nganong natay eleksyon, kanang temporaryong gahom nga mahuptan sa atong mga politiko. No, mga igsoon, ituyo na matod pa sa usa ka santo nga nalimot kog pangalan, ingon siya nga ituyo kuno ng gahong temporaryo nga mahuptan nato sa tao, sama sa usa ka mayor o gobernador ba o presidente, kana temporaryo kuno na nga gahong nga gihatag sa Ginoo para diri sa yuta para kaalagaran ang katawhan. Kay hinauna naman tayo mga ministro, muna atong mga pare no, sa simbahan Katoliko o pagkaon sa atong kalag, muna mga pagtulunan sa Diyos. Pero kanang pagkaon nga lawas nun po, mahimong mo dumala po na nga mo giya na itong mga itong gobyerno. Parang doon na gaya diya sa panrabaho, no? Doon na mo dumala. Muna ka na itong mga politiko, ituyo na para maalagaran po ng katawhan hitungod sa kanabang kalibutan po na itong kinahanglan, kaya nakapagutas sa kalibutan. Ituyo na ng kaalagaran. Unya, doon ay limbong diri kay nagtuo taw sahay nga panlitan ako usa ko ka politiko nga daghan ko kwarta nga aron magkadaog ko makaalagad ko mabutang kusgahom paliton akong buto nga para kunonis mga tao ra pod limbong di na nga naman kay atong siguroon nga kanang klasya nato sa pangalagad atong unahon nga kanabang mopalita og buto makaayo ba gyud sa mga tao. Ato magong nabasa diri sa Biblia nga kung maghimo gali kasalanan ang katawhan sa Dios, mga katalagman daghang kay moabot. Sa ato pa kung anaro nato ang mga tao pagbuhat og sayo, pras anang ibaligya nila ilang buto, susama rang ihulog no natos gahong ng mga tao. Mo na nga kung politiko ta,
dili gyud ta nato anaron ng mga tao. Dili nato anaron ng mga tao nga ibaligya ilang buto kay nagtuo sila nga makaalagad sila kung ibaligya sa mga taong ilang buto. Kalaglagan may no mahitabuan na. Kay ang mga katalagman moabot daghan. Sus, di na lang. Daghan naman mga katalagman no mao nang may sila nga no maningan ay mga katalagman natural na kay ang Diyos justisya man. Siglot usab. So mao na nga magtabangay yung tatani. Magtabangay tani nga mapahinumduman ang katawhan nga dili unta magpalingla ana nga ibaligya nato kay kung makakwarta ta sa eleksyon usa ra kun na no itandig sa kabulahanan nga ihatag sa Ginoo nato. Bahala naggutumon ta, bahala nagmaglisod ta, bahala nagmagsakripisyo ta pagsunod sa kabubuton sa Ginoo nga magpabilin tang pobre nga matinumanon ta sa Ginoo kaysa daghan tag kwarta nga ibalhog ra pud ta bilangguan nga sa dayon ang impyerno. Pero kutumon man galing ta kay di ta mo dawat nato ibaligya atong boto, di ta makakwarta ang panahon sa eleksyon, pero ang Ginoo mohatag natong kinabuhi nga dayon. Asa man na atong ibaylo na nga magkakahatagan ta diya sa eleksyon o kwarta nga pila ra ka adlaw malipay ta. Lumalabay ra. Pares ko na akong kuan, limbong kanang droga ba. Malipay ko na ta, wala itong problema mo na mapalit ng droga, na mag-adik-adik ta ngayon, malipay ko na, makalimot tas problema. Limbong na, kaya ginatinood ng kalipay. Kaya ang tinood ng kalipay, dumalayon. Diba? Di mo wala, temporary ng kalipay mahatag sa droga. Kuha na sa kwarta, alam, murag maluya. Wala na epekto sa droga, wala na ipalit, wala na luya. Makauna-una na buglain, pangawat na bod. Huwag ayaw yun. So, pagkanindot mga pagtulunan sa Diyos, kung muya itong subayon mga iso, no? O kunya, ako na lang pong i-appeal dire, kining mahitungod ba sa issues larawan, no? Kay usa sa hidungdan nga nung ang Katoliko, giakusahan ko nung nanudlo og sayog kay nagtudlo ko no o mga pagtulunan nga dili maayo sama ning mga larawan. Kay tinuod nga dunay mabasa sa Biblia nga gadili ang Dios sa pagbuhat og larawan, labi na sa pagyugpo. Pero may timan nato nga parihan ni siya sa kanagaling kanang pagtawag nato og amahan. Duha ka klase na, naay pagtawag nato amahan sa tao nga kanang dautan. Munang niingon ang Ginoo gali ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta. Kana bang ang pagkaamahan sa Dios murag agahaw nato ba? Murag magpaka-Diyos ta sama ato mga Pariseo, mga magpatutudlo sa balaod nga mapahitas ko, nga sama rag nagpaka-Diyos sila. Nasuko ang Ginoo nila. Huwag magkagusto ang Ginoo nila kay ang pagka-Diyos sa amahan, murag ilang isakgaw ba? Di gusto ang Ginoo anak, muna'y dautan nga pag ilan natong amahan sa tao, kanang pagkaamahan sa Diyos. Pero kanang pagkaamahan, isipin niyalan sa Diyos, sama ni San Pablo, sinugo sa Diyos, di na dautan. Ingon siya sa 1 Corinto 4 ba na? Yes, paingon pa sa 1, ingon siya nga, ako na himong amahan ninyo, sumayong balita. Ang amahan, isip sulugoon, dili na problema. So duha ka klase ang kining pagtawag og amahan, kanang pagtawag og amahan nga sayo kay ang pagkaamahan sa Dios mo gitawag sa tawo nga di siya angayan na. Pero kung amahan isip alagad, dili na dautan. So duha na ka klase. So lain pa kanang dili pagminyo. Duha na ka klase. Dahil dili pagminyo nga pagtulunan sa yawa. Akusahan ko ng Katoliko ana kanang dili magminyo ko noong pare. Pero naay pagtulunan nga maayo, itudlo ni Kristo nga pagtulunan niya mahitungod sa disiplina nga ay dili pagminyo tungod sa gingharian sa langit. Kanang di ba mabahay ni mo nahuna para lang yun simbahan na sa Mateo 19:12. Basahan niyo na Mateo 19:12 nga nanudlo atong Ginoo nga dunay dili magminyo tungod sa gingharian sa langit. So duha rin ka klase nga naay pagtulunan sa yawa nga dili pagminyo, na pwede dili pagminyo nga pagtulunan sa Ginoo nga itungod sa disiplina. So mao na gibuhat ko sa mga pare nga di sila magminyo para makapokus ra gyud sila diya sa pangalagad sa simbahan. So ingon na puning sa larawan na ay pagdili og larawan. Unsa man ang pagdili og larawan niya? Kung himuon natong Dios. Parehas kunis kwarta. Ang kwarta maayo man kung gamiton sa insakto. Na isakto nga gamit sa kwarta, pero kung ipaka-Diyos ng kwarta, di na ka moalagad sa Diyos, di na ka mosimba sa Diyos, tungod lang sa kwarta, wala na yayo. So naanas paggamit. Ang larawan ni mo na napod. Kadili ang Diyos sa paghimog larawan kung himuon na itong Diyos. Usahay ka ng mga teksto, usahay, atake nila sa Katoliko, ka ng mga teksto po na nagpunting sa mga Diyos. Pero ang larawan sa mga Katoliko, dili na siya Diyos. Ano man? Kaya wala man na itudlo nga Diyos na. Kaya ang Diyos, God, sumalag rin sa Biblia,
Bisan unsa nga butang nga giila nimo nga mauna siya pero dili tinuod. Sama na mo yung kwarta-kwarta kay di tinuod kwarta. Kanang doktor kay di tinuod doktor. Kanang Diyos po, ilan nimong Diyos, niya dili tinuod, Diyos mo na Diyos. Unya, nabay pagtulunan ng Katoliko, kanang mga larawan sa mga santos, Diyos na. Kaya para makaingot, hindi naman natin tinuod Diyos. So wala magtudlo ang Katoliko ng kanang larawan Diyos. So pa dili na Diyos, kay dili tanang larawan o ribulto Diyos. Siyempre ba, kanadeng monumento ni Rizal dito, so unahan na to. Kung Diyos pa na, publikasyon na to nga lumpagon gubo na. Kay mo instruction dito sa Biblia, nga ang Diyos lumpagon yun. Pero nga nang wala to, lumpaga, kay dili na Diyos. Sa to pa na, day ribulto nga dili Diyos. Di ba? O mo na ang mga Katoliko, dili na Diyos, tungod kay di wala gitudlo sa Katoliko nga kana Diyos. Ang prueba, ang Diyos sa Katoliko, musarag yun. Naas tulo ka persona, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Wala giapil ng larawan. So dili Diyos ang pagila sa Katoliko sa larawan. Larawan lang na siya. Nga nung naghimot ang larawan sa mga santos? Tungod kay bayani sila sa pagtuo. Naghimot ang pasidungog ni Rizal nga bayani siya sa atong gamay nasod na Pilipinas. Unsa pa ka ang mga bayani sa tinuhuan nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan. Muna ang Katoliko, kapasidungog nila, unang dagkan kay mga larawan sulod sa Katoliko. Pero akusahan lang ang Katoliko nga Diyos kuno na. Pasayloon lang utak. Wala ba'y mabasa sulod sa Biblia? Nga ang larawan ni Santa Maria, larawan ni San Vicente, San Antonio, Diyos na. Wala yung mabasa. Ang mabasa sa Biblia nga Diyos, Baal, Mercure, Sapato, pero wala yun, diapin ng mga kuwan. Nya, basahon nila ang Roma, 1:23, nga giilisan ko ng Diyos sa mga larawan. Isa man ang mga tao, Katoliko ba na, ang gitumbok dili. Kaya referido na sa mga pagano sa Roma niya to, nga ang larawan, gihimo nilang Diyos. O bitong gikabig ang Roma kay pagano na niya to? I-Christianize? Hindi rin ang Katoliko. Kaya ang Katoliko, mga pari, wag yun magtulong ang kanang larawan Diyos. Ako musbon, dili tanang larawan Diyos. Dili dautan paghimog larawan. Ano? Kay kanang kaalam sa paghimog larawan, kinsay gahatag ana nga kaalama? Ang yawa ba? Dili ang Diyos. Asa mabasa? Exodo Kapitulo 35, tudling 30 ngadto 35. Dautan pa paghimog larawan. Ngano ka ng kaalama, ang Diyos may hatag ana. Di ko na lang basahon kay malangan ko pakli, kamo na libasa. I-take note lang ninyo. Exodo 35, tudling 30 ngadto 35 nga ang Diyos mo ay kahatag ug kaalam sa tao sa paghimo bisan unsa lakip sa pagkulit ug pagbibo. Unya do na lang kay basahon ninyo kinapa may oras, no? Ang Ezekiel 41 17 ngadto sa 20 mo ni usa sa mga ehemplo basahon ko lang kay nindot kay ni nga prueba nga ang templo sa Diyos gihulagway nga naaging larawan. Arawan si Keruben, balaan. Kaya kanang Keruben, anghel mo na, di ba? Then giklaro na pag inaong sa tao. Ano yan, basahon ko. Tudling 17, sugod. Ang bumbong sa sulod sa templo. Ikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Nakalagi larawan sa mga palmera o sa mga Keruben. Ang ulagway sa palmera o sa mga Keruben nagulhos-ulhos. Matag Keruben may duha ka nawong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmera sa usa ka kilid. Ug ang usa ka nawong sa leon. Ako sa leon? Ha? Ilang kay na boys tao na pa yung leon. Di man dautan maghimutang mga mananap basta di lang himo ang Dios. Kay artist, may mga artist na to maghimo ana, di ba? Ang dautan lang kung ipaka-Dios. Di ba? Mga igsoon. So, hinaot unta, ang masabtan ninyo, mingon sila nga, okay naman ang larawan mo, nalipay ko kay ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo ron, kurang na usok, hasta mga saksi ni Jehovah, usok ilang pagtulungan sa panglantaw sa larawan. Kaysa una, na ako'y na-enkwentro ng mga saksi ni Jehovah, mingon sila, basta larawan yung kuno na simbahan, gidili, yun. Pero karon kay, ato na ning gitubag, na naay mga larawan nga dili Diyos, na sa Biblia, prueba, mingon na po sila nga, di man daw ta ng larawan, basta dili lang kuno lunhan, kanang hagkan, simbahon. O, ana, ingon nga Diyos. What's may explanations Katoliko, ana? Ang pagluhod, dili ra kay usa ka buot ipasabot, ana. Nailuhod nga pagpako Diyos, bawal na siya ipahinuod sa larawan. Pero kanang luhod nga pagtahod ra o veneration, kanang pagbigay galang sa Tagalog, pawan na idili. Kay sama sa buhat 16, 29 o 30, si Pablo o si Silas, giyukbuan. Pero yukbo nga pagtahod lang. Pero dito dautan.
Kung moingon sila nga, naa sa buhat 25-26 kuno nga si Pedro, iyang gibadlong si Cornelio, sa iyang giyukbuan siya. Well, nakita mo ko ni Pedro ang higayon na katong pagyukbo ni Cornelio, pagpagka-Diyos to. Kaya kung tanawon ko na to ng Acts of the Apostles, sa dihang ang mga Hudiyo wa pa kasabot unsa gyud ang pagtunon ni Kristo sa kinatibuk-an, nagtuo sila nga mga apostoles gamilagro. Mga Diyos siguro na yung naaw dito sa langit. Sayop ang ilang pag-ila sa mga apostol. Kung nagmilagro Diyos na kuno mo na siguro na nahuna ni Pedro nga si Cornelio pa man matudloy sa tibuok pagtunon ng Kristiyano mo na nga. Iyang nahuna nga katong yukbo ni Cornelio niya pagpaka Diyos mo nang ipadlong siya. Pero naayukbo nga pagtahod lang. Katong sa buhat 16, 29 o 30 nga si Pablo o si Silas giyukbuan pero wala nila badlunga katong tinugyanan sa karsel. Ano man? Kay katong yukbo sa tinugyanan sa karsel nga to kanilang duha, igo lamang pagtahod. Pagtahod lang. So dito na utan. So dili ka ng pagyukbo, pagpaka-Diyos. Niya ka ng paghalupod, mayon sila nga, ang ipaka-Diyos niyong larawan, kay gihagka ninyo. Well, kung mahalok din ko sa picture sa akong nanay, gihimo na dahil Diyos na ko. Akong nanay? Tinoy. Depende na sa imong gibati. Muhalok ko sa akong asawa. Muhalok akong lula sa iyang apo. Pagpaka-Diyos na rin na. Ang anak nga, nahadlok siya nga inikulis siyang nanay o tatay nga. Basik bunalan siya kay nabuak niya itong figurin sa balay. Luhod-luhod daw na siya nga, tayo itong pubunali ito ko baksa o. Luhod-luhod siya. Pero wala niya ilahay ang nanay o tatay nga Diyos. Kaya ka ng pagluhod na mo sa larawan sa mga santos, pagtahol lang na. Ano man, wala itudlo sa mga pare nga mga Diyos na. Wala naman ko ikong panahon, kaya nitindog naman na itong moderator. Salamat sa inyong pagpaminaw. Sulayan ako kung makatubag ako sa inyong mga pangutana. Okay. Pumunta na rin. Okay. May hapon ka din. So, doon ako May sa hapon pilang ka, guys, pagkutana. Sama ay mong giwali nga pagpupok sa lalawa, di ba? Okay, salamat. Karon, ang Diyos, sinuso. Oh, siluso. Sinuso ang Diyos. Yeah. Di ba ang Diyos sa atong pagpupuriman? Sa di pa kang patay itong klaruhon nga, ang pagkasiluso sa Diyos, correct, sakto. Dahil ang iyang pagkasiluso kumpara pagkasiluso sa tao, kaya ang pagkasiluso sa tao, walang himayo. Ang siluso ang Diyos kung dito tamo alagad sa dili mao. Hello. So, ang pagkutana. Karon sa imong pagtuo, ang Diyos buhay na ilawas. Ang Diyos Espiritu wala yung buko. Ha? Ang Diyos Espiritu wala yung buko. Doon ay Nasa siya. 1:4:24 ang Diyos Espiritu. Pinoy, punta sa po, ang Diyos, doon ang Espiritu. Ang Espiritu, wala na sa ulo ng tubo. Pero Yes. yes. Naman yung makita ang buhay ng Diyos. Well, sa ako nang gingon ang Diyos, dili man yun na siya makita. Pero mahimong daw mo pakita siya as a symbol like an angel, for example, nga ang iyang presensya nasa anghel, no? Kung magpakita ang anghel. Pero ang Diyos, yun siya yung kayintang, hindi ko na makita. Yo. Ako ba? Oh. So, sayang tayo yung pagtuo ang atong Ginoong si Kristo ginagawa nagpakataon. Wala niya tuloy nga Diyos. See? Atong Ginoong si Kristo. Nagtuo may sa atong Ginoong si Kristo nga Diyos. Diyos siya nga nagpakatao. Katong iyang pagkatao, dili to mao ang iyang kinayas pagka-Diyos. Pagkatao lang to. Lahi mo ng kinayas pagka-Diyos. Why limite? Dili mo na makita. Katong nakita mo bitang nagpagkatao si Kristo, parang makita siya, parang doon na siya maggamit pagtubos na to. Hindi mo siya mamatay o Diyos lang siya. Di ba? Unang nagpagkatao siya, parang doon na siya gamiton sa pagluwas na to. Sabi, pala. Wala niyo tuloy na kasi na sorpriya. Wa ang Diyos. Sama siya sa tao. Ha? Kung ang ikaduhang persona ang gitumbok nimo katong pulong sa Dios, personal word of God katong gisgutan ni Juan sa John 1 verse 1, si Kristo, Diyos siya nga nagpakatao. Diyos siya, dili kayo kita makuha kay Diyos. Lagi, Ha? unay pagtulunan sa Katoliko. Diyos. Kaya nga si Tiyat, umuyak, ang atong pagtubag. Ganun man, mayroon takaroon sa imong ginoo na Diyos dili makita. Kung ang atong Diyos Kristo pinagpakatao, nakita mo. So, wala ka mo tuo siya magkapanahon. Nasa buhay. O nakahibalo ka sa pagtulon ng Katoliko, kung Katoliko magaling ka sa una, no? Kung Katoliko magaling ka sa una, nagtuo ko, kahibalo ka nga ang Katoliko nanulong nga si Kristo Diyos. So, munang wala siguro na dapat ating ipangutanan kaya nagtuo ko nga si Kristo Diyos. Nagtuo kita. Oo. So, kita man, di ka magiging.
Kaya siya buhi ba? Nung namatay man siya. So, kaya pagkapanan na buhi man siya. Akong klaroon na, ang makita na ni Kristo nga kinaiya mo ang iyang pagkatao. Kaya nagpagkatao man siya. Dili ang iyang pagka-Diyos. Kaya ang Diyos di ka na makita. Pero mapakita siya as adagway mo na si Kristo larawan sa dili makita na Diyos, di ba? Mga mataba na lang. Oo. Okay. Salamat kay sa pangutanan. Imalagay si Kristo. Ah, sige. Kaya wala din sa yuta. Oo. Kaya nagpakatao. May hapon. Salamat din Kristo. Hindi ako kami pungutan na brad, pili base sa imong pamahalag. Pero sige. Pwede po nimo sa tubagon, pwede po dili. Pero sige. Since nga wala. Sulayan. O si Kristo. Brad, as sumusunod ni Ginoong si Kristo, isip ko sa Kristiyano, matuo pa ka nga si Ginoong si Kristo, doon ay bagong ana. Bag-ugalan. Basi nalimot ko, ang ako lang nailan niya, mo na siya nga Ginoo na to, atong manluluwas, Savior. Pero kung doon na pang dalilain, Misaya, kung sarya, no? Atong pagira sa Ginoo. Kung doon na pang dalilain, o masig nalimot ko, mahimo mangutangan sa pulimuan. Kung nga among galing mo sa igsoon. So, dahil ko na akong pangutan sa akong pangutan nga mutuo pa ka nga si Kristo doon ay bagong ngalan. Sa pagkaroon dili pa ka hatag o rektang answer ang mga pinang. Okay, mahimo no kay kung magpataka-taka ko dito kung tubag. Basig dili mao sumala sa kung nabasa before kasi malimot man po sa malimot kay tudling. Okay. Salamat. Salamat.